So, hi guys! Tong shared post na ko nabot na dyan 2K. Tapos, ang there ato is, kung wala mo kakita to, i-shared post na ko to. And ang there dito kay, pag nabot to, actually, ang original, pag nabot siya 1K, kanang mag-count yung 3 ka sili, pero gi-2K na ko akuha. Then, wako nag, matukin na yun siya. Then, kinibuhaton ako siya. Kasi sa tinod lang, ginakulbaan dyan ko walay ate. Promise. Ginakulbaan dyan ko. Ginakulbaan dyan ko walay ate. Yes. So, kanina dito ang tulo. O dyan ko na iksi kumakaon ako ni Kibod. Pero ko kakaon nga like kaon dyan na inani. Pero, kay sige, kaya ako man po naguna-una. Ako man po nag-shared post. So, dapat pahaton dyan na ako. No, kay, di mo ko paasa, di ko pareho ni mo. Charat lang. Pas-pas ka lang, ka ng kaunak yan. Kilo ko mo. Ingnan ako yung OA, pero di jud zay. Unsa jud kay siya, no? Mapula ra, oh. Pero, buhat na ako siya. Naginakulbaan jud ko. Walay ate ka, walay ate. Ang kamot o gapangurog. Sili ko yun. Lagi na kulban dyan ko. Art daw. Guys, mag-inom na ko, no? Day. Mag! Asmi. Inom! Isim ka! Aray, nakatawaan ako nila, day. Mamang! Hindi ka alam na yung huli. Aray! Mang! Mang! Aray! Inom! Guys, kita mo yun, guys. Magkanila, dyan ka pailak sa ako. Aray ka, sakit sa ako. Mang! Inom, mani. Pamawala, Jud. Ko. Tubig! Tubig! Okay. Tubig lang. Ay, excuse me. Guys, halang dyan kayo siya, guys. Kasi isi na dyan ko. Kasi nakatawa na sa pamilya din, no? 2K na, guys. Pero na-appreciate na ako ang 2K. Na-appreciate mo. Aray. Di agad simsimod na mga sukat. Simsimod. O, di magubag. So, guys. So, panalo. Ang nakutoon ako nila. Sorry. Alam ko guys siya. Nagsisin ako, promise. Nagsisin ako. Tukay, ma. Nagsisin ako. So guys, dapat ma-viral to guys kasi nag-give-upan niya. Pabayaran niya ba? Bantay bitaw. Charot lang.
Ako labot ng din viral. Basta gibuhat lang ako ang there. Okay na to. Pag gusto good yung ma-viral good eh. Share niyo ha, pero halang jud kay siya. Nagilak sir guys. Binainali ako pero jay, halang jud kay jay. Sa yung gusto ang Day halang jud kay siya day na Japon day. Kauno ni oh. Ang chat na ako kinabuhi, adyo ko na-expect nga. Abot bitaw eh, sabi tang nasa ang auto ko eh, agi check ko share ko, so inani ay. Namadilit. Kita pa og ice cream. Namadilit lagi na ah. Di na dyan kumukaon. Mara to ba yun na ang halang jud kayo.